Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Misamis Occidental. Ang atong matatampo nagdahal sa ngahan nga Ling. Kagwapo ka din siya, uy. Mabuang, gan ko magtanaw niya. Uy, kisay mong gisitsitan niya, Ling. Patay, ang barkada ni Jay. Kisay mong gisitsitan, uy. Ay, kuan, si Jay. Nakaituyo ni Bay J. Kaya akong sultihan. Ay, uwa, uy. Ang akong amiga, si Arlene, nag-regard siya ni Jay kay crush ko na niya. Oh, kanara day. Sige. Akong inos Bay J. Ay, i-apply na lang sa ko regards, ha? Sure. Ha? Tinuod ka? Oh, lagi. Nag-regard sa siya ni mo. Uwa masuko? Wa, uy. Di ka tawa mo gani. Mao ba? Pag nagsulti ko na siya ni mo, ugma. Ha? Naunsaman ko eh. Di ba ninoon ko makatug? Di na ko makatug. Magkunahuna nga magsigsulti si Jay na ko. Gusto ko nga mabuntag na dayon. Ay, naunsaman ko eh. Salamat, Ling, ha. Misugot ka nga magkisulti na ako. Ay, okay ramang good kay wamasab ko eh klase, Jay. Naunsa ka? Nipahiyom ka man gudi ha. Ang, kanina naman kasi gunit ang imong pizza. Ay. Huwag magkinani mo ka na. Oo, di ay. Nalimot man noon ko. Picture sa'yo noon ta. O niya na hungit. Ay, sige. Ano na lang, picturean ti ka. Hinagdayan ni mo hungit. Hoy, babay. Unsa man uyab na mo ni Jay? Uyab ka dyan. Dili, uy. Yung nga nang date malagi mo. Kitaan pa sa mo, nag-selfie-selfie. Ay da, gusto ra siya makigamigan ako, uy. O niya, kung manguyab si Jay ni mo, imong subton. Oh, uy. Haing magka si Jay. Ganawa man ko makakita niya. Hi, Ling. Jay, Huwag kay klase. vacant ako ron. Nga naman, Pwede og anatas punuan sa may mangga. mag-unsa man tadi ha. O lang, lingkod-lingkod lang. Sige, eto na. Kaniya pagit ko nga nakabantay ni mo ha. Sige, kagtutok na ako. Nga naman, mahilis ka og tutukan. Dili man hinuon. Pero mauwaw manggod ko. Kining Ling, may isulti ko nimo. Ayaw ka suko, ha. Unsa man ha? I love you. Mauna na nga akong gipapuhot. Ling, huwag ka manggod mo tingog diha. May gisulti ka, Jay? Ingon ko, I love you. May chance ba ko nimo? Kuan. Sige na, Ling. Sugta ko. Kunya ko na ako kang sugton. Dili ko ni mong pinuangan. Birohan ko good taon. Dili, uy. Ngayon sa man, uyab na ta. Sige na lang, uy. Uyap na ta. Salamat, Ling. Ha? Uyab na mo ni Jay? O, day. Ngano di ay? Kuya, awagod ni mo. Wa ni mo paantusa? Ngano ako magpaantuson nga may gusto masab ko niya. Aw, hinuon. May punto sab ka. Pero, maayo gid unta to kun wa pa ni mo sugta. Imasan kipalabay o pilak adlaw. Ay, hindi na kinahanglan day, uy. Kay love kain ako si Jay. Ling, buwag na day mo ni Jay. Ha? Di, uy. Buwag na ko na mo. Kisa may kaingon? Si Jay. Tinuod ang imo nadunggan. Jay,
Gusto ka gakong klarohon? Buwag na ta. Ngano man ka? Ngano gi mo kung buwagan nga wa mo ko sa mo? Gusto ka may baw? Usa lagi akong sa. Wa kay sa Unya ngano gi mo man kung buwagan? ang tinuod Ling. Wa na ko'y gusto nimo. Unya ngano gi mo man kung gipanguyaban? Nanguyab na lang ko nimo. Kaya nagsige mo ko kag pang-regards na ko. Jay, O usa pa, dili ko ganahan og babae nga one click lang. oh, Laliman ka ana. Usa lang ako kapag panguyab nimo, imo din kong gisugot. Di ko ganahan na Ling, mga makigbuwag na lang ko nimo. Jay, maluoy taon ka na ako. Di lang ko tabang buwag. Pasensya na ka Ling. Pangita na lang og laing laki nga makagusto nimo. Basta makigbuwag na ko nimo. Jay, mura ko mapuang sa kibuhatin siya na ako. Sa mga babae nga naminaw karon, ayaw mo panundog na ako nga maguna-una sa lalaki. Kaya dili dayta nila seryosohon kung ilang mahipawan nga dako ta og gusto nila. Dini na lang ko to ug daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN. Ang mga kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Karing o gabo sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga hikala, mga sukin si paminaw, kinasing-kasing kong gidabit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takin salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Magkining sa kababay nga taga Basak Pardo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maria. Labs, unsa may gusto nimo karon? Ikaw, unsa man? Dili ba ikaw unsay gusto nimo? Manuroy ba ta o baka gusto ka nga naa kay paliton? Ngano man? Padada na kasi mo Amerikano? Yes, nana, nakuha na nako. Oh, nana di ay. Ay, unya na kung asa tamad to. Gani una ay. Oh. Uy, ikaw ha, manglayo man dayon ka. Uy, di makamanangin. Ha, tagsabat ka langas. Christian. Maria. Uy, Maria. Kitaan na kita mo ni Christian. Unya, nga naman ang nakitaan mi nimo? Mura man gud mo og dili maokang sa kalabing. Ay, lagi tayo, uy. Labing magud ka is Christian ako. Oo nga, murag na in love naman ko, uy. Huy. Ayaw pagpakabuang, uy. Dili ba? Doon naman kay Amerikano nga uyap. Naabitaw. Unya, naaman na si Christian. Nga naman din na si Christian. Ay da, kung ang buot mong ipasabot nga na ang Amerikano nga nagpadadaan na ako kwarta, kunya nasa si Christian. Da, uy, uso na ron, uy. Hala, no? Kalain sad, no? Ang Amerikano mo ay nagaguhago og maayo niya. Si Christian og ikaw nagpakahayahay. Sus, maayo unta og way karma nga moabot nimo. Mar, wala naman may giinom din si Pastor ni. Oh, magpalit ah. Kana, malay ganahan ako ni Labs. Hindi ba ginakan mong parchay? Ana man na. Kay labasan ako si Maria. Sus, bulatik na sa. Kung siya'y bulatik. Sige, Pas, papalit dito og makaon na to og mainom. O niya, pagdugay ha. Kaya nasa ko'y kanon. Akong kilaw ni babayhana. Kay bulatik ko, no? Pantag dili ka kahurot ha. Ay. Nahala. Pag kinilaway na mo diya, kay magpalit ko gimnan. Unsa naman sad?
Tagay ko pocket money, be. Asa naman sad ka? Nagsabot mo ko ng trupa nga. Magbanding ko lumion yung gabi is manggo. Nya, nga nawa mo ko nimo ing na. Dili ko nimo pakuyugon? Na for the boys sa magod ang sabot. Aw, di ay. Sige, panglakaw mo. Ay pangayin ako kwarta ha. Wano ko'y kwarta. Pinisyo, oh. Sige na ba? Kibaw ko nga dili ka makaantos. Hindi ka maluin ako. Ano ba? Ano pa? Magaw kita na siya sa akong liho eh. Gilok ba ya ha? Gilok? Hindi pa'y pinaka. Hindi pa ay. Ikaw ba makalagot kay ka eh? Dili ko nimo pakuyugon. Sige lang, good kay nagabot na ako. Pangandam ng daan kay birahante ka. Pantay ba ya ha? Lagi, pag-andam og paracetamol og energy drink. Kay sigurado yun nga maluyag ka. Pantay ha? Lagi. Yun na ba ito kayo nagkukwarta ba? Oh, naa. Sakto na na, 1,000 na. Sakto na na ha? O, sakto na niyo eh. Pero huwag imong punan. Okay ra. Sakto na. Nanganadzag ka da. Gamay naman ang daay ni kwarta. Hapit naman daay ni mahurot. Palapi man sa kong kasto eh. Lugay para ba mapadahan ako usab si Daniel da. Saon man ako ini. Yeah, surprise. What is that? I have my ticket right now going to Philippines. Just to see you. What? See me? Yes. Is that so exciting, right? Right. Okay. See you soon. Okay, sige. Okay, bye, honey. Bye. I have a lot of work to do. Bye. Bye. Patay. Saan man ako ini? Muanay si Daniel. Patay ko ini. Patay ko. Unya og mo anhi. Inganom di. O sige nga no. Mangutahan ako kung unsay akong buhaton. Simple ana. Sugata sa airport. O pagkahuman. Kuyugi kung asa siya paingon. Unya? Ughag doon ko og kuan? Unsay kuan? Kuan ko. Iya pa gining ipaklaro uy. Ay, kana di ay. Datagi siyang kipangayo. Usa? Dili ko uy. Unsay dili ka? Oh, narani mo. Dili ka masuko? Ano masuko man ko? Kinahanglan nga imo na buhaton aron dili maputol ang imong pangwarta. Christian. Nanggawas ng mga pasahero. Ay, katugay sa doy. Di ko libaan man ko. First time na ko siya nga makita sa pila katuig na mo nga chat-chat na ang among komunikasyon. Naa siya. Siya na ka na kung ako sa'yo ba. Ako siyang tawagan. Daniel! Hey! Daniel! Hey, Maria! Kagwapo niya sa personal. Gwapo ka ay siya. Maria, Ikakwas ko niya. Kahubot niya. how are you? I miss you. I miss you too. Really? You are so beautiful. Huh? Me? Beautiful? Okay. You too. Very handsome. Okay, let's go to the hotel. Come on, let's go. Okay. Sige. Hindi ko ibaan man ko eh. Masaon man ako ini. Sigurado kip ko. Iya kip kong hilaptan ini. Sa may buhaton ako ini. Hala. Di pa akong nang shower. Managi siya kaliko. Ay. Tabang mga langit. I'm fresh now. Honey? Lady? Ready? Yeah. Are you ready? Kuan? No. Oh, Wait, Daniel. no. I can't wait another time. Just
Just make this happen. I want now. Hmm? I love you, Maria. No, Daniel. Hey, you don't miss me? I miss you. So let's get it on. Come on. I can't do this. What? I traveled 24 hours just to see you and to have sex with you. And you tell that you can do this? Oh my God. I'm sorry. Sorry? Okay. I can force you to do what I want. So get out. Go out this room and never come back. Get out! Daniel. Nigawas ko sa hotel. Nga wa gid makuha ni Daniel ang akong pagkapapay. Wa ko magkasabot sa akong kaugalingon. Samtang naglakaw pa ingon sa amo. Tungod kay si Christian ang naa sa akong huna-huna. Pero human ato, nilabay ang pinakabuan. Ako usab mong gibiyaan si Christian. Kay nahinahinay man sa pagkawa ang akong gugma niya. Karon pa nako na-realize nga buang ko sa akong nahimong desisyon ni atong ikayuna. Hinuon, nawa na ko si Daniel. Daghang salamat sa inyong pagtagad nining akong suwat. More power, RMN. God bless us all. Mao kita mangyagalang kaagi ni Maria nga taga-Basak Pardo, Cebu City. Ang mga kaagi gibahatan ng Diyos sa radyo ni Joey Cosette Curry o kabuo sa direksyon ng Priscilla Regalas. Kamausap, mga igala, mga suking kitanaw, kinasing-kasing kong kidapit sa pataraw sa inyong nakalalai kaagi sa kinatuhi nga naglibot sa sakaw. I-address lang nganing tulumanon, Handumanan sa awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Tasmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takan salamat sa inyo, pagpamilya.